Daling misubida ang dulaan na pulo ka mga residente sa Barangay Carmen paingon sa Sitio Tamayong, Purok 9, Barangay Carmen, Baguio District, Calinan, Davao City. Human mabalaka kay pasado alas 8 na kagabi, Pebrero 13, wala pa nakauli gikan nangaligo sa busay sa pulang bato sa nesgutang lugar ang siyam ka mga individual. Usa ang residenteng si Raymond Pianyar sa mga misubida sa bukid. Sumala niya, kapin usa ka oras sab nga gibakta sa iyang grupo ang kalasangan. Dagang sapa ang ilang giagian ug lampas taon na ang tubig baha dihang miabot sa dapit ang grupo nila Raymond. Sumala niya, nag-inisyatibo na sila og rescue samtang gipaabot ang responders gikan sa barangay ug Central 911. Tungod nahimutang sa ubos nga dapit ang busay, migamit og PC ang mga mi-rescue nga mga residente aron makatabok ang siyam ka mga tawo nga natrap aron makasaka sa ibabaw. Dili ginaglagan diha kay bawal mo na dad. Delikado kayo. Diha daghan na itabo na diha. Sila mula ag mangyapon gid dito. Duha sa mga na-rescue, mga bata, samtang 7 ang hamtong. Sa Facebook post sa usa ka ina Arcamo Barsibal, kagabi, dili na sila makagawas sa ilang giadtuan nga busay tungod sa kakusog nga bulog sa tubig gikan sa kabukiran ug nangayo na sila og tabang sa 911 ug rescue team sa barangay. Pero igo na lang gipaabot sa mga taga 911 ug ubang rescue team ang mga natrap nga mga dayura sa lugar nga unang na-rescue sa mga residente ug gipangasikaso. Ang mga natrap anaa sa lugar aron isaulog ang birthday sa usa ka mga na-rescue. Ingani ang ita po, sir. Naisa ka tao nga buwan ako sa tagamuang nangamatay na. Tapos, na-birthday dito sa ilang relative dito sa syudad. Mura ginga nila nga mauni, mahal dito. Mao po ng barangay na behind the blind good nga na tao nga nagato dito sa pulang bato, liga bato. Wa dili na si kasi layo ra nga kasi kayo diya po sila sa kasi kulay may tabo nila. Dugang niya, delikado ang nasangpit nga lugar o ginadid-an ang mga residente ingon man mga dayo sa pag-adto sa dapit. Kini na ang ikatulong higayon nga dunay gi-rescue ang barangay. 3 times na, sir. 3 times, okay. Okay. Pero po, sir, naglagot na kami ko, sir, kay ang nagka-problema mo sa mga tao, di naman ang ibisagasa, sa problema, atil ko. Dagan kayong, sa problema. Luwas nga na-rescue ang siyam ug nakauli na usab sa ilang mga balay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe